ug ang ato ang isgutan karon kining bahandi, no, treasure nga siguro kitang tanan dili magdumili, no, or kadaghanan nato nangita nining maong bahandi, no. Usa ka ning bahandi nga gisgutan sa atong ebanghelyo karon nga ang mga tawo nga nakaplag niini ilamang gi baligya ang tanan aron maangkon kining maong bahandi. Sa kinabuhi nato mga igsoon, lain-lain ang atong priorities, no? Matag-usa nato lain-lain ang priorities. Ang uban ilang priority maadunahan, material nga butang. Ang uban good relationship sa ilang pamilya. Ang uban good relationship with the Lord, no? Maayong relasyon sa Dios. Ang uban nangandoy og nindot nga balay, nindot nga sakyanan, hayahay nga kinabuhi. So we have different sets of priorities in life. Sa atong pagpangandoy niini, mirisgo ta, no? Ni sakripisyo ta aron maangkon nato ni, no? So nag-involve og risgo aron maangkon nato ang atong set of priorities in life nga atong gustong makabot sa atong kinabuhi. Pero sayo ta mga igsoon nga ang priority nga nindot gyud, no, kita mga Kristiyano sa Katoliko is to have a good relationship with the Lord, no? Relasyon sa Dios o sa atong pamilya. Para nako maugod tingali ng the highest priority that we need to have in our lives, no? Mayo tagrelasyon sa Dios, nagtuo ta niya, nagsimba ta niya, nangaliupo ta niya. And of course, ang atong pamilya, ikaduha man tingali yun na mga igsoon, sa hanay, sa priorities sa atong kinabuhi, ang atong tagsa-tagsa ka pamilya. Unay nahitabo ron sa pandemic, no? Usa sa akong mga obserbahan o nakatudan nga kining pandemic, kining COVID-19 has made our families more united. O para nako mo na treasure nga angay natong irisgo ang tanan, ibaligya ang tanan in order nga ngatong relasyon sa pamilya intact ug lig-on mga igsoon, no? So ang pamilya nagkatigom kay dili man ta mo gawas atong mugawas gyud. Unang ingon katol gyud ning tiil. So ang kadaghanan nga pamilya nagkahiusa during the pandemic, no? Of course, ang atong ubang mga sakop sa pamilya wala dire kay na lockdown pud sa ubang lugar. So kung anaa dire nahiusa sa pamilya, no? Nagkasuod ang mga relasyon. Katong mga nagkabingkil, nahiusa sila, no? Kay sige naman sila kita. Alang dili sila magtingganay. Sige kuyog, duyog ug kaon, no? So families are becoming united, no? Nagpinasayloay. So nindot kina mga igsoon, no? Munay akong giingon nga munay priority nga angay natong irisgo ang tanan aron atong pamilya magkahiusa og nahiusa diya sa gugma, panagdait, kalinaw, no? Og ang laing nindot nga nahitabo bisan tuod nga gideprive ta sa pagsimba sa miaging mga adlaw, bulan tungod sa atoang sitwasyon. Doon ay protocol, no, na mass gathering wala gi tuguti ilabi na during the ECQ. Pero kay balo ko nga in our hearts sa atong kasing-kasing diha sa pamilya doon na tayo dakong desire to worship the Lord, no, sa pagsimba.
siguro ko ang kadaghanan na sa ilang pamilya nag-ampo, no? Nag-ampo sa pamilya o nag-ampo diha sa usa ka isip usa ka individual. So nindot gyapon na ang the highest priority aron atong i-give up ang tanan. No? So daghang gyapon mga maayo na nitabo taliwala ni mong pandemic. Og tan-aw na to atong kagalingon mga igsuon. Kung pangutan na to atong kagalingon unsa may akong priority sa kinabuhi? Ang Dios ba mo'y ako ang treasure o ang kalibutanong mga butang akong treasure o ang mga kalingawan sa kalibutan akong treasure? Relationship with my family sa ako nag-ingon nga nindot nga treasure nga atong angkunon sa atong kinabuhi. So kita ray makatupag ni ana, no? What are our priorities? Ato ba din gitagaan og panahon, no? Mirisgo ba ta aron maangkon niini? Og isip Katoliko, Kristiyano sa mga igsoon, ang treasure nga angay natong angkunon o naangkon na nato ni apan usahay wala nato mga palig-on ang atong pagtuo. Pagtuong Katoliko nga atong nadawat sa panahon nga kita gibunyag with our parents ug sa atong ginikanan. Kining maong treasure dili ikabaylo ug salapi, dili ikabaylo sa kalibutanong mga butang. So angay gyud nato ning irisgo mga igsoon to have this faith in the Lord no matter what happens. Sama sa ebanghelyo karon, no? Mao man ang mensahe nga katong mga nakakaplag og treasure, katong mutya, girisgo nila ang tanan. Gibaliga nila ang tanan aron maangkon nila atong talagsaong treasure nga ilahang nakaplagan. So sa atong kinabuhi dili na ta angay mangita, we have found the treasure. Our faith, the Lord, the treasure, the greatest treasure that we have found in our lives. O kinahanglan andam ta mo give up, no? Everything for the Lord, for our faith. Mo ning nahitabo sa mga nangaging nato mga kaigsuonan, no? Mga martyrs nato mga igsuon, mga santos, they gave up everything for the Lord because they found the greatest treasure sa tibuok kalibutan. Ginaot unta mga igsuon nga kini mong treasure nga atong gihatagan og importansya mo'y muhatod nato sa atong gipangandoy kabulahanan, no? With the Lord sa iyang gingharian sa langit. Kay maabot ang higayon sa ikatulong sambingay nga dunay matawag nato nga accounting, dunay accounting kung giunsa nato ning treasure nga atong naangkon, no? O gihatag sa Dios. Matod pa diri sa ikatulong sambingay nga lainon, no, ang mga isda nga maayo o dili maayo. Ibalibag ang dili maayo apan hipuson ang maayo. Mao gyapon to ng mga sambingay nga atong nadungog sa unahan sa miaging mga Domingo nga hipuson ang mga maayo ug kana kato mga tao nga kansang treasure mao ang Dios, ang pagtuo ug ang maong treasure. They keep the treasure diha sa ilang kasing-kasing, diha sa kasing-kasing hangtod sa kahangturan, no? Inaut unta nga kita may sama nini mga isda, mga maing isda nga gihipos og nakapahimuot sa Dios. Atong pangayon kining grasya mga igsunuban sa mga panabang sa mga santos ug atong santos nga patrona Santa Catalina de Alejandria ug sa atong mahal nga Birhen Maria kansang bahandi ilang nakaplagan ang bahandi sa langit sa ilang kinabuhi. Amen. Manindo kita atong ipadayag ang atong pagtuo